Uy, nganong ako may ibong trabahoon Inday Nars? Ato ng istoryahan. Ay, palingkura o na ako, sir. Oo. Ay, bisang muhigda pa ka. Okay ra kayo. Asa man ko higda? Dili sa akong bukton. Pili lang ka sa tuo o sawa ba? Si awag yun mo, Sir Dolping. Oy. Kani adtog yun. Nasamot. Oh, sir. Mo-apply unta ko nimo isip private nurse. Uy, dili man private nurse ang ako gikinahanglan Inday. Asawa man. Asawa? Oo. Aron doon na sa tayo muhapyod-hapyod din ang akong binugha panahon sa kalaay ba Inday. Uy, mukumbati pa din ang imong binugha, Sir Dolping. Uy, mukumbati pa ni Inday, uy. Mukaging pa ni. Tisar pa kayo binarugan. Mao ba? Hala, uy, kaaligre. Di pag hindi madadali kapukling Inday. Kung doon nalay iba yung gusto nga musuway, ana, muragin siya nagpangga og tuod. Yatis ra. Di ko no, be. Ato ko nun ng tan-aon, be. Ha? Mukanaw ka? Di kay mo tan-aw lang. Ako pa yun ng hapyod-hapyoron, sir. Oh, di. Inday Stella? Wow. Kapresko na ni mo, sir. Okay ra day. Nga nagbathra ra ko nga nakigatubang nimo. Okay ra, sir. Oy, nurse ko. Di na ko mo ignore, anak, sir. Ay, ma-ignorante di ay. Sorry. Don't ignore. Or anak, sir. Di na ko mo ignore. Ko. Di na ko ma-ignorante, anak, sir. Sir, oy. Nurse ko. Di na ko ma-ignorante, anak, sir. Ay, bisag tulisik. Burles nito. Ay, burles day ni, oy. Tulisik, unsay na tulisik. Natulisan sa buli. Natulisan sa driver. Ilan ka driver. Di na ko ma-ignorante, anak, sir. Bisag mag-burles pa ka, nga mo atubang nako. Okay ra. Oh, tinuod. O, lagi. Tukas ako ni ng batrab nga imong gisuloobi. Okay. Ang puing ay kitukas gyud. Pag-atras. Di na maghaka ma-ignorante ini. Ha? Aw. Liatras ra ko kamay, sir, kay dulit ra kaayo. Mura kog malibat. Oo ba? Okay. Ano saman? Naglaro ba nimo? Oo. Hala, uy. Pagkat akong mananapayaan ang nagbitay, sir. Natuog pa gani. Basta kay murag yun kag nagbangka og tuod kung makigsingkuribot ka ini Inday. Ha? Singkuribot yun, Sir Dolping? Oy. Hala, ang imo matingalin ng cellphone ang mibagting, sir. Tunto man yung cellphone na ay disturbo. Anong naingon man ko ini? Mura magnikilok ang akong puson nga nagkakita sa binugha ni Sir Dolping. Di naman unta ko maignorante anang mananapa. Pero lahi manggod. Tambok. Murag di mahakop. May gitasun pag yun.
manghudlag jutay sa bunal sa kabayo nga nagbitay. Sus, natog pa ganito. Unsa naghag maalimungawan na. Dahil still, ha? Ay, kabayo! Si Rodolphe man ko ni mo, Inday. Ay. Matawag ko kabayo. Sir Dolping. Sir Dolping, bitaw ka, sir. Unsa man? Sa padayon na ta sa tunasudan, ha? Inday kong nurse. Unsa ganitong ato ni sugdan, sir? Nalimot day ka? Oo. Kay, mura magna-amnesia manggod kung nakakitaan ng imong nagbitay, sir. Unsa? Ni? Oo, nanisad. Gitukas na sa nimo imong batrab. Ay, nagkara man hinuon ka, sir. Uy. Katindugo naman hinuon ng imong nagbitay, sir. Ingon man ka nga imon ni hapyod-hapyoron, Inday kong nurse. Niingon pagod ko? Ingon lagi ka. Ano? Imo manggod ng gipaduol og maayo na ako, sir. Sige na. Hapyod-hapyoran na. Sige na lang, uy. Baby. Ay. Ni pagong naman nagmaayo, uy. Nanulisok naman ni. Wa naman ni magbitay, sir. Sige na, Inday nurse. Sige. Happy yun naman ka. Sir Dolping, ang imong kamot. Sir, hinayalag kumot ako. Sir. Sige, sir. Mauman ka ni. Hinta diya sa sofa. Ay, yes, Bertok. Apa, uy? Yes, oh my God. Naunsa man ko. Di magid mawasa kung nahuna ang bunal ni Sir Dolping. Ay, kalit. Kaayo ang nahitabo. Huwag na ko kapug niya nga kung kaugalingon. Murahin noon kong nagbangga og tuod. Parang doon na magitigiinom nga tambal si Sir Dolping ba? Di magit katuuhan. Nga sayang pangidaron. Tingon gihapon ato kahimsog ang iyang windyon. Ay, nindot para ba kayo mo dagpalami. Maayo kayong mulimpyo og kanal. Sus, paminaw na ako. Nisakag yun ang akong mata sa ibabaw. Mura ko gikonvulsyon. Ay, ang ako cellphone. Hello? Hello? Dahil Stella? Sir Dolping? Ikaw ni Sir? Ay, magkabuang. Gusto niyo magkabuan din? Magkabuang ang binugha sa tiguang. Bao ba? Mara lang gihapon kong nagbangga og tuod.
Anya, saman, ato na yung sigundahan. Ay, pahuway sa sir, uy. Ha? Kara man hinuon ka. Di naman hinuon ka kamaong muhunong. Mamahaw sa ta. Aw. Dahil lang pabagod na. Wa man ko'y sakit. Bisan pagwa kay gibating sakit, sir. Kikinahanglan gihapon. Kay may edad ka na. Uy, di pa ito ego. Nga, natestingan naman ni mo ang akong ka-healthy. Nakaingon mo gani ka nga, mura kag nagbangga og tuod. Lain mo itong klasiha sa pagka-healthy ang akong natistingan, sir. Siya man kuno'y nakalahi. Ay, ang ka-healthy man tos imong binugha nga manghudlag jutay sa binugha sa kabayo. Aw, oo. Sige, dali-day. Ato na ito ipadayon ang atong buhaton nga wa madayon. Ang hain ato, sir. Ay, katugong magdungan nagkaligo ba? Patay. Disgrasya na pud ko ini.